ngano nga mo sustenir ang pagtuo sa Kristohanon tungod sa relasyon ni Jesus Christ o sa word sa pulong sa kinabuhi. Nga ang pulong sa kinabuhi mao'y atong guidelines. Heaven and earth shall pass away, but His words shall never pass away. Thank God nga nakaabot ako 82 years sa ministry, 56 years after my retirement. To God be the glory. Kung ka-encourage ni mo, Pastora Dalica, na sa John 14:14, na kung mangayo ka mo, ngayon si Jesus, kung mangayo ka mo, bisag unsa pinaagi sa akong ngalan, buhaton ko kini. Covenant na sa Ginoo. So, pinaagi sa pagtuo, akong encourage nimo nga tuuhan jud na nato, i-claim na nato nga pulong sa Ginoo kay ipasalig man sa Ginoo. Remember nga ang Ginoo la siya nagpasalig-salig, kasaligan gyud siya. Pagbantay ka mo, pag malig-on, dias pagtuo, pag maisugon o pag makusganon. Na kini pagbantay ka mo, kung aduna tay ligon nga pagtuo sa Ginoo, makabantay ta. Kanya, kini po magmaligon diya sa pagtuo, mahimoning magmaligon ta kanunay sa itong pagtuo diya sa Ginoo tungod kay ng atong gituohan, ligon man siya. No, niya, magmaisugon o mapusganon, mabuhat lang yung pinagigil sa tabang sa Ginoo. Nga akong tapusan nga, encourage nga, kini magmaisugon, magpapusganon tungod kay ang Ginoo na gipiyal nga mga katauhan nga madala sila ngadto sa gingarihan sa Ginoo. Na-diagnose ko adenoid cystic carcinoma stage 2. 2019, 2020 stage 2, but sa panahon nga namastor ko sa January 2021, by February dito nagsugod og kalat ang cancer sa akong lungs. Nag stage 4 jud ko. Kaingon sad ko ba nga di gyud ay ganahan si Satanas nga mamastor ko. Di gyud ay ganahan si Satanas nga magpagamit pa ko sa Ginoo kay sa panahon nga namastor nako ngadto sad ko gibanatan. Stage 4, it means kung imong i-reality ang stage 4, dili na ka magdugay. Even ang ophthalmologist nga si Dr. Margaret, pag ingon ako nga naana sa lungs ang malignant tumor, mismo gid siya miingon nga okay, stage 4 na jud ay ka. Kung atong i-reality ang stage 4, lisdo na gyud nga magdugay. Lisdo na gyud nga kanabang ulahutay pa ba? Eh syempre stage 4 na, pinakalas nga stage. But sa panahon nga nakabalo ko nga stage 4 na ang akong cancer, yes, may abot ko sa point na mahilak gid ko sa Ginoo. Lord, ang ako raman jung ganahan mamaster ko. Pero sa panahon nga na-master ko, dito na po ang panahon nga nag-stage 4 ko. So, lisod kayo para na ako, labi na gid sa akong pamilya. Pero sa atubangan sa Ginoo, wala magwilisod para niya. Pagkabalo na ako nga nag-stage 4 na, unang-una, noon aware ko nga moabot gud sa point na mag stage 4. Pero sa panahon nga nag stage 4 ko, dayon na doktor nga miingon nga if magsuka na ko dugo, hindi ko muna ko na anay dugo, ugma-ugmao na lang ko.
Pag uli na ko sa balay, pertig yung hilak na ako nga nagluhod sa akong bed. Nga kanaag yung hilak nga hilak gyud nga nakabati ako mga pagumangkon akong uya nga nanggawas gid sila kay dili dagay nila kaya nga makita nga maghilak ko. So matong panahon na nga mihilak ko syempre nasakitan ko kasi syempre na master good ko ang nas mindset na ko mamatay na giday ko. Kasi mamatay na ko ingana pero labi na akong pamilya kay syempre stage 4 padong naginas kamatayon mama padong nagidna pero ang naka-amazing lang kay February may kalat hangtod karon wala pa ako namatay. Wala, grabe ang kanabang gibuhat sa Ginoo nako. Nga nakaabot kong 2022 and then next month mag 1 year ko nga kanang naa ang pain. Yes, naa ang pain everyday. Makasinati kong pain pero maibong lang kung anong makatindog ko, anong makaadto ko sa ministry, maibong ko anong kanang kaya na kong mulakaw tungod sa grasya sa Ginoo. Tungod gyud sa grasya sa Ginoo. Sa akong situation karon, sa akong pagpangalagan sa Ginoo nga nagpadayon tungod sa iyang grasya, paggamit nako naay mga verse nga kanunay na akong kitaon nga ma-encourage jud ko. So una nga verse is Isaiah 46:4 nga miingon jud dito nga I am your God. I will take care of you until you are old and your hair is gray. I made you and will care for you. I will give you help and rescue you. Mao na siya nga verse nga sukat 2018 na operahan ko 2019, 2020, 2021. Pag 2021 na verse nga idugang sa Ginoo nga nakapa-encourage gud nako nga kanang sa Luke 1:37 nga nagingon gud kay alang sa Dios walay dili mahimo. So walang imposible talaga sa Panginoon. And yes, kanunay ko nag-declare everyday nga Lord, ayuha ko complete healing. Nanginahanglan ko mubalik ako kusog yun physically na kanang wala na pain. Ministry ko wala na pain, ganahan ko complete healing. Kay I believe yun nga walay imposible sa Ginoo. Ug kaning situation ako nga mahibong ka nga nakaabot apit na ko moabot og 1 year nga naaning pain, naaning ubo-ubo, pero tungod na sa gibuhat sa Ginoo nako nga kaya kong atimanon sa Ginoo, kaya kong alimahon sa Ginoo na iya pong gipakita ba nga gusto niyang ipakita sa nagpalibot nako nga unsa man imong situation physically kaya yung kung gamiton sa Ginoo. Kay wala mang imposible gyud sa Ginoo. Kinsa ragud ang naihingani nga situation na makakita na nagkatawa, makakita nga kanabang kung dili lang lantawon ang lawas lang ray kita o walay sakit. So hingani nga situation padayon nga gipahinomdom sa Ginoo nako nga wala gyud posible niya. Ang usa ka verse is katong ang grace sa Ginoo is sufficient. Everyday makiglaban ko sa pain, everyday nga makasinati ko sa pain, pero ang grasya sa Ginoo
sufficient yun. Sufficiente ang grasya sa Ginoo. Nana siya sa 2 Corinthians 12:9. So, mo nang kung makita mo na ko nga nagtindog, grasya na sa Ginoo. Daghan ko'y gi-praise sa Ginoo nga iyan ang gitubag. Daghan ko'y pangandoy nga iyan ang gitubag. Pero naay usa ka butang gyud nga sukad sa akong pagpamastor na kanabang nangandoy ko nga mubalik akong tibuok pamilya sa pagpangalagad sa Ginoo. Especially akong mama, akong mga igsuon, akong mga pagumangkon nga ganahan ko nga mga lagad gud sila sa Ginoo kay na-experience na ko kung naagid ka sa Ginoo, secure gud ka. Secure ka, dili ka pasagdan sa Ginoo. So, mao pa nang butanga nga wala pa gyud hangtod karon natuman. And padayon ko na nagpray ana nga maabot ang panahon nga mobalik sila sa pagpangalagad sa Ginoo, nga ilang makita ba nga ilang makita sa akong life ang kalahian sa mga tao nga naay sakit nga pareha nga naay cancer nako nga sana lahi kung naa kay Ginoo, nga lahi nga mga lagad ka sa Ginoo, lahi nga ilang makita nako sa ubang tao nga naay sakit nga sama nako. So ila untang makita nga bisan sa akong situation, padayon ko nga nangalagad sa Ginoo, padayon ko nga gi-commit nako akong kinabuhi sa Ginoo, nga makita unta sa akong pamilya nga ang akong Ginoo nga akong gialagaran, nga dapat gid unta kun ilang gialagaran is tinuod. And then gamhanan na sa akong untang situation karon ilang ma-realize nga ang Ginoo nga akong gialagaran despite sa akong situation, buhi nga Ginoo ang naa nga akong gialagaran. Sa akong mga friends nga nagmahal na ko, char, gihigugma ko nila, and then sana kanang nag-care sila nako, naluoy sila nako sa akong situation. Pero kasagaran manggod sa akong mga friends na nakakita nako, yes, dili mawala ang maluoy, pero makita nila kung unsa ko ka strong daw, unsa ko ka fighter daw, kay kanabang nakita nila nga sa akong situation kalipay manggod ang makita nila sa akong nawo. So sa tanang friends nako nga nagmahal nako, nag-support nako, nagtabang nako, unsa pa tanang gihimo para nako, thank you kay usa mo nga gigamit sa Ginoo. And then kabalo ko nga bisan tingani akong situation, inyo po nakita kung unsa namuhat ang Ginoo nako. So sa tanan ako mga friends nga nagmahal nako, thank you good kaayo kay dili tanang friends pareha ninyo. Dili tanang friends nga mo stay nako labi na sa akong situation karon. Thank you kayo. So sa akong family, sa akong mga relatives, nagpasalamat ko sa gigamit sa Ginoo nga relatives nako nga gigamit sila ni Lord nga mo support nako sa kwarta man na, sa mga imnunon man na, food supplement. Thank you kayo ninyo sa mga relatives na po nga naluoy, sa mga relatives na po nga nag-uol. Ako rin yung istorya ninyo, ayaw rin mo kag-uol.
kay ang nagpuput gyud sa kinabuhi nako ang Ginoo. Kung sa may tabo sa akong life, mo na siya ang kabubuton gyud sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo ang matuman. So, salamat sa akong family, sa akong mama nga nagatiba nako. Sa mga relatives nako nga nag-pray, nangandoy po nga maayo ko. Thank you kaayo ninyo. Thank you sa inyong paghigugma. Salamat gid kaayo nga nakita ninyo. Nakita nako nga importante sa diay ko ninyo. So, padayon giya o magpanalangin ang Ginoo sa akong family o sa ako mga relatives. Salamat kayo ninyo. And sa mga pastor, salamat mga pastor sa inyong mga encouragement. Salamat nga kanunay mo naa sa panahon nga nag-need ko ninyo. Kanunay mo naa sa panahon nga ganahan kong hilak. Gananaa mo maminaw. And salamat nga usapod ko nga gitawag sa Ginoo nga makiguban ninyo sa ministry naaman sa kalisod, sa kalipay or sa unsa man na. Salamat kaayo sa mga pastor na kanunay nagsabot nako, kanunay nga nag-care nako og mitabang nako sa ministry labi na gid sa akong situation karon. Salamat kaayo ninyo. And then akong ipasalamatan ang Ginoo kay wala pa lang ko sa tiyan sa akong mama, iyan akong gipili. Wala pa man ko natawo pero gipili na ko sa Ginoo. So, pasalamatan gyud nako ang Ginoo sa iyang kamaayo, sa iyang pag-care nako sukad bata hangtod karon na sa akong situation karon kanunay niyang gipakita nga fighter ko. Pero sa tinuod lang dili ko fighter. Kaning nakita ninyo nga mi fight ko tungod na kay ang Ginoo na anak ko. Tungod na kay ang Ginoo maoy maglalaban ako. So, ang Ginoo may angayan pasalamatan kung makakita mo sa akong life. Ang Ginoo may angayan gyud hatagan sa kinabuhi. Magsakit man or dili ka magsakit. Ang Ginoo may angayan alagaran o kumitaran nato sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, ang Ginoo may tagiya sa akong kinabuhi. So, tanang glory, honor, praises, adoration, ako yung ihatag sa Ginoo. Kay I believe nga wala pa na human ang Ginoo sa pagpamuhat nako. Kung pasalamatan ang nag-interview nako, si Japhet, kailangan mo niya. So, ako siyang ipasalamatan kay kanang igamit ko diyang kinabuhi nga kanang mag-video na ko, mag-interview na ko para ipakita na mo kung unsa ka amazing ang Ginoo sa akong life. Na kanabang gusto po niya makitaan, ipakita sa mga tao nga as long as napadyo'y kinabuhi, hangtod may kinabuhi, mga lagat yun sa Ginoo. So, salamat Jeff sa imong pag-interview. Salamat sa imong mga question. Mga question nga nakapahinumdum na ko ba nga unsa ko before, kanabang kung giunsa gyud ko pag-alima sa Ginoo. Bisan broken family, wala ko'y papa, wala ko kaila. Pero nakahinumdum ko ani nga interview nga wala mang ko'y papa nga nakitaan, pero ang Ginoo never good siya nagkulang sa pagkapapa nako. So, thank you kayo. God bless you more.